magkatkat me. Kinaunhang bata nga magkatkat dito sa panoramic. Si Dalton. Le, sa kasuroy na Miss Dalton. Taman rapod mi daris tiil sa bukid. Di man mi dato kasakas ibabaw kay ngagat ang ilong ganig ma. Ngagagamang ilong dato guys. Sumutukad Miss Dalton. Magmarites sa aming duhas Dalton. Magmarites sa aming duhas Dalton. Sus, wa naghang kamarites ning swagit naman. Lain magsabaw. Lain magsabaw sa hang kamarites. Oh, ano? Magpapunit na ni, magpapunit. Bulaga. Bulaga. Hai. Bulaga. Bulaga. Lakaw na sa bibi mo, lakaw. Lah, lah. Nakalampot ni. Hindi man matog. Hi guys, padong may karong panoramic guys. Dili binitos mga view nga kabunturan. Na nabay sagbot. Sunog bunto. Tukan to babaw. Tap. Ani mo na ibalisa mo. Ano tapos balisan dyan din? Lala ka view. Nice. Ngoy, di na mi guys, abot na mi dari sa panoramic, wa pa din mi dato sa ibabaw. Kana. Hala arang mandayang view hadari karon pa jud ko kanganhi. Arang luodan ning taga Alicia. Asa? Ti babaw? Baala ripod. Asa? Tiaw. Asa makina ibabaw na ni? Tur. Katunay bay? Aw bay, nang naikuan nang jara arang bangahasakeun. Ke Japan ko danig mutukad. Do guys, kina ibabaw to Adto kuno tumutukad. Asa man agi dadto. Ana ngato. Arang bangaha uy. Arang kabyo kaadyo jara. Tukad ka? Yes ko yakin kining uban ya. Uma naman silang mawir. Kalakaw dagan. Amara kang pabuton og mas buntag. Tukad jadi ay. Hala. Kin dagan no. Tiaw, arang mang bangaha to karon, arang mang ka. Kuano na, 20 minutos na patasa. Arang kabyo. 20 tanan panaog. Ito guys, grabe. 20 lagi 20. Ang kanaan sa mo pa na dadoy. Katuto kasagbutan. Kadumdum kag san sa una. Ha? San. Power sa san. Ay, mo na si Ja? Oh, ano bengkag? Wa na di ay nawaag tower diha, tower day na dana na. Mutog sa una na balintong buti. Hala arang kabyo kaadyo. Na kuan na lagi na naidaghanin sa sagbot. Nasunog man na si Jadas nangaging buwan. Karon na nadaghanay ng nubo. Ang green na arang nakalamitan awon. Tas nangaging na brown man ni color kana dubduban. Daghan man day bay dari sa ubos. Ano basketbolan no? Ano basketbolan to be? Akan Nitong ampere. Mo ba? Silingan din ni lulong. Naman pa ilang juta dani. Na ilang mga daghang lubi ko no boga sa dapit. Hala, rang gabiu kadto guys, karon pa jud ko kangan hidanhi. Pero di pa ko makatukad ron kay delikado mo tukad kagabian ta. Kay nagbuon sa tadatog banakon. Kanang buntag sa jo no. Pero mutukad na jud ko dani pohon. Magpundo sa kog hangin, kay delikado. Japan sa ko datos tenga-tenga na, di gajud ta kauli itog bay. Arang kabyo kaadyo. Maso padari kay nay parkingan ya. Mga ray mo panoramic nay parkinganan dari. Ang biho no. Gusto ko mangangadto dito guys to Mamangkantos day kina habagan dito. To pamukukan ha judsekan. Kanganhi pero dara ko sa ubos, lulantaw. Grabe arang biho kaadyo. Skinkin, lingaw skinkin. Tukad kin kaw.
Ha? Nakaw na. Pohon, mutukad ra ko danha guys na. Tukad ko danha. Dadto pod. Samot dadto. Nabaw pod lug makatukad. Tukad bi, nakaw bi. Sunod mo tukad ko muuban ka. Tsa, but-but. Mahungag ng ilong. Raga view dari. Mag-reels ko gamay. Ito, kat-kat Miss Bibi. Dalton dato ah. Bi, bye. Kat-kat mi. Kinaunhang bata nga mo kat-kat dato panoramic. Si Dalton. Sakit puro masih mo yaya mo. Bukad dito gatang ilong na to. Guys, huwag ang bitbitos Dalton dato sa ibabaw. Grabe dito. Pagtas ka dito ko ini kabutos ibabaw. Kabot tagis ibabaw. Murag-murag ka di kuan ko Grabe. Mahal. Kinaluudan sa siguro kong forma. Mahal bino. Luoy kaya. Higit pa naman kaya din. Ha? Igit-igit ang duhabi. Wala ka dun. Pero manggunit-gunit yung pagdala ng mga kapugunan. Awa na. Asa man pagdala na ito? Asa may agian na nauna? Asa doon sa nagto? Dari. Diba ay? Diba sa loob? Naman na makit. Ay, jangan po nang gawin sa kahoy. Hindi ka makita. Nalamok no, mukha ka ng TV lamok. Bugan. Bugan. Arong kamu try bantayan, kamu try bantayan. Tadi yan po, tadi. Tadi sino ni Dalton kin? Sorry kung sila kin. Picturean? Madyo na naman eh guys, na may remembrance dari Dalton. Pa pusing-pusing dari sa sa panoramic dari Miss Tiilan taman. Di sa kasuroy na Miss Dalton taman rapod mi dari Tiil sa bukid. Di man mi dato kasakas ibabaw kay hungag atang ilong na ni ma. Hungag agamang ilong dato guys, sumutukad Miss Dalton. Ara naman ka lami dato tukaran kay green na. Uban sa Kuya Ken, sa Ilian na po iwa ka uban. Tukad taton. Mutukad tas panoramic. Tukad ko no Miss Panoramic guys to ah. Miss Dalton. Tukad Miss Panoramic. Na, saan pagtukara na nahubog na maguna? Hala. Nahubog na maguna ning bataan eh. Di magsilbi. Kat-kat tabi. Kat-kat Miss Dalton ko no guys. Ano mo na bi? Ano mata? Gikapoy ka? Ma. Iya. Iya. Tigirig. Iya. Para Miss Dalton mo kat-kat guys. Inako. Sinanay kaya di pa man pwede. Kaya jag madaot ang kusahos. Ak-ak ang jag mga kusahos. Delikado lagi. Mo kat-kat sa ibabaw. Kaya unsag maabhak ang mga kusahos. Ma. Bato ta. Iyaw. Lipo mas bibi. View dari. Kawag stress ang lugar. Kami nga ni mo po guys kay way aliwarus. Way aliwarus sa palibot kami ras Dalton. Angan sa kananay mo ako nagkusahos. Makasaka dito di kanya malangkat at kusahos ni nanay. Delikado. Guys, delikado. Pamaagi kusahos ni nanay. Saka rin mo bidla ka sa malangkat at kusahos. Noon na nanay, bilangan na datang kapanyit lang sa mga kusahos. Aron be. Parang twist ng kusahos. Di may masaka na to guys, kaya delikado mga langkat ng kusahos to. Imagine, Dalton. Ado sa chat-chat ka nagmaado na kusahos ni nanay Dalton. Baka naman ka mga nakamukamang kaya pagkamangin kayo sa bakilid. Ano, baby? Aron be. Ay, magpapinto ka. Bisa ka magkakap kay aga sa mga kusahos ng mga langkat. Be. Picture tayo.
time. Kaya naman tataan. Manibat naman po ni. Uy, nanghuyab mag-amang batang gisuroy. Pastilan. Tatlo na rin. Panoramic. Orang kabyo. Kaso na rin panoramic. Kabyo. Darami na rin. Ubus. Kaya di man may katukad. Hanggang sa gamang ilong na itong itukad naman guys. Tapos ibabaw sa panoramic ka. Top of the Alicia. Panoramic. Wala sa kaya kin guys. Nagkuhan na kayo mo tukad ko na siya. Nagready-ready na. Nagready-ready na. Naka, una-una laman dito. Mara kang apasin ng pasbuntag. Bye! Kuhan na. Saka na sa kaya kin bi. Ang saan naman eh. Bisaan man Miss Dalton dari. Diyan na po Miss Pikas kabunturan guys. Wow, wow. Warang kabiyo. Nakalimot lamang kung sa tuwing handa na niya. Basta kasilingan na sila sa panoramic. Kaya panoramic to araman na to ah. Nagkarida ring buntod. Bawang sa handa ni. Basta kay bukid. Yapon siya to nangatkat guys to ah. Wow, warang lamia tumukat-kat. Kaso, di pa pwede. Karoon guys. Ke Japan tali to tengah-tengah bitaw. Nice kaso dito kat-katan guys. Allah. Maika gajud ko sa mga nakakat-kat diha. Musanaol na lamang ko rin yung tanan. Kaya nakakat-kat na mag ako yung taon daga. Lumad nga taga-alisya. O pa ko kakat-kat diha guys. Igo radyo ko dari paglantaw-lantaw dari sa isang tiilan. Kay ladyo ka adun. Jadi pas Bibi Dalton hangi kegus-kegus. Good luck sa mga nanukad. Unta maka di manghungag ito mga ilong. Todo to guys tayo nanukad to ah. Dia mas Bibi Dalton hangi kegus ya. Muli nami. Bye-bye. Ha? Kato? Di pwede na yung titatirik ke Japan to. Musuk-tukad. To nami. Bye-bye guys. Bye, Pilipinas. Labay nami dari. Muli nami sa Bibi Dalton. To nami. Hindi nami iro. Hala na iro. Hala. Iro kin. Kini iro. Kibun sa mong kunot sana. Naman na tindahan dari. Ya, may tindahan nila na mapalit mo laki mi kapay ilang Mydix so panhuton mo ito si babos buntod ka ilang banjus banjus na ilang paliton na ilang herbal medicine ka Mydix sato na ta yes kaya kin guys ngit man arang ka very good ka kaya kin dahil isang kita guys ingat masama dahil ama isang kita, isang ipagban mo sa isang Kuya Undoy, nagmower sila, na isang pangbaon, 1 week. Ay isang 150, thank you. Minsan, nangin sama kasi mo Kuya Undoy, paghatag. Salamat. Salamat. Nanay baon si Kuya Kinkin guys. Nanay say pang 1 week na baon. 150, thank you. Ana, Jud, bano ba ni Kuya Undoy, kaya na kay baon. Mawers Kuya Undoy, si Kuya Kinkin pod mo itig kuan sa sagbot, tig sunod. Kabirigod ka adong lakihan eh. Ha? Kuno sa liway. Napay gamayng baji, wifi ko na pa ija. Hindi ra ba siya makita mo. Wifi mo kuno sa liwa. Ganam hagbang sa tag 5 karon maka wifi ta. Tagoy na kin kay imo nang baon ini ka Lunes. Tigo mo na mo 100. Okay, kaso isa na sa arakan siya.